Halo mga bay, mayong buntag. Kumusta? Kumusta? Daghan kayong salamat ninyong tanan ha sa inyong makanunayon nga pag-atang sa akong mga sugilanon sa kinabuhi. Wag sa walay hunong ninyo nga pagsuporta. Daghan kayong salamat gid ninyong tanan mga bay. Dili gid ni mahimo ni atong payag ning atong lagkaw ning atong tulumanon kung dili pinaagi sa inyong suporta. Busa dako kay kog pasalamat kaninyong tanan nga naa mo kanunay nagpadayon nga maminaw gihapon sa ako ang mga bulawanon nga mga pulong. Karong adlaw Biyernes. So para namong mga dakilang kusinira diri sa Middle East, ang adlawng Biyernes mao ang GRRRRRRRR RR kanamong mga dakilang kusinira dinhi sa Middle East. Kay mao gid na ang adlaw nga diin daghan kay may mga bulonghaton sa kinabuhi. So sugod gid ang buntag mao na ni ang ako ang nahimo no. So pila ka akong gipakaon diri sa pamahaw. Manang pamahaw. Dara akong alaga ang plain nga gatas. Dayon naghimo ko sa iha og French toast. French toast. Then tulo ka buok nahurot niya nasinaw na gid ang plato. Unya ikaduha nga pamahaw. Sa kong himungaan dako kayo ang ihang tray kay daghan kay kog ipamuta mga cheese mga kuan mga tuba niya ang boiled eggs niya nga kinahanglan nga hilaw ang yellow ug luto ang puti. So para sa kuha lisod kayo siya pero kinahanglan gid nimo paningkamutan nga luto ang puti hilaw ang dalag kay mao gid iyang request. So mo to diya na pwede lagdala gamay no medyo sabo-sabo kay mao na ang gusto. Ikatulong pamahaw dara mga 3 galaray mga 3 mga baya galaray mga 3 tara hanto dito din mo ni ikatulong pamahaw akong sa kalaga nga kuan pharmacist ang iyang request nga itlog gihapon lain klase mga itlog diri basta pamahaw itlog nga sibuyas ug kamatis gigisa nako o gibutangan nako og mga unsa ni mga spices nila diri. Dayon syempre ang iyang tuba gi-share na sila sa iyang nanay. Ako nang gi-share kalas kay tuba bay. So mo to ako na pong gibalhin gisay na unang pamahaw balhin na pud ko na uto sa usa ka tray ang usa ka tuba. Dayon katulong nga pamahaw sa sunoy o diara pitik daghan ang mga sudlanan no. Ay daghan kini klase ni iyang pamahaw. Dayon kani gabi pa ni. So dara ang nabilin sa kuan sa unsa ni sa ako ang gihimog hapon nga kuan harina balls. Pati ni daghana gausdong ni gahapon, mura na bili. Dahil na ako mga pang prito, o dara gamatoy na lang. O dara labay na ni siya mga bay, labay na ni siya. So sayang kay sakit kay kung kano nga nakay ko pala. O dara ang usa ka pa kuano, 3. So dara pamahaw na ni ang usa na lang ako alaga na ko nga wala na mahaw karon ang doktora. So karong adlaw ang ipakita sa inyo akong saan pagluto. Kining isda kay mamalay na pud mi karon. Ngadto mi pikas balay pero daghan gihapon kay kagluto no. So darang isda nga akong pagalutoon karon. 5 ni siya ka buok, bali 3 ka buok. Ang 3 ka buok is tinubuok. Tinibok na ko ni siya marag masbo style pero ang tawag nila diri is simak tabak ambot lang. Basta mo na akong dunggan na siya para sa kong kalubinan gid natabunan na to gamay. So mani ang ako ang pagalutoon karong adlaw Biyernes. Petsa 21 na bata. Sa 21 sa bulan sa Setyembre, hello niyo tanan. So hapit ang gitaw na humon ang bulan kay kiay no, dali ra king adlaw. So naay upat ka hiwa diri. Duha ni kabag isda. Ako ani siyang marag caldereta style. Ilang gusto. Ang tawag nila diri is marag simak. So, ang ako ang putahe karon puro sa isda. Agay isda na po may lang maminabili no. So, maglaom lagi mi na mabili na ang kalakihan ni kay makakaon mi. So, kung wala nga mo to, ang kinabuhi din ni mga bay no. So, akong kalendaryo in town gamay wala na ko naka-check sa bulan sa July. Hantod karon so kailangan ko mag-checking no kung tindans tungod sa busy na limot ang checking sa tindans sa mo to. Ako ipakita ninyo karon tuod. So, nalimpyuhan na ni nako siya. Nalimpyuhan na nako ni isda ano. Og gwapa kayo puti kay sa tanan. Og singan ani
Ako ni siyang i-marinate karon mga bay, kung ipakita ninyo kadyo lang ha, mag-checking sa ako sa akong kalendaryo. Nagbabalik nga yung inday mga bay, no? So, ayha ninyo ni siya hugasan. Inyo hasa ni siyang, you have to spread salt first before you wash. Man-English na lang tani. O, diyan na, i-spread lang nimo ang sauce diha, imuhang ipakuyanap diha sa tibok isda. Then pagkahuman, muna na din siyang hugasan o karon i-marinate na pud nato pag usab ayha nato iprito. So abutan sa nato og lemon. Lemon juice. Ang mga tiyan butangan nato kay kuan man kanang para mawala ang langsa. So mora ni ihantiyan perting ni pisa. Dako kay lawas, mora ni ihantiyan gamatoy kay murag baba nako. Pagkahuman, tangan na pud nato gaasin. Ito gyapon siyang spread. Back to back. Back to back. Okay. And then after that, we will spray this one, lemon powder. Back to back also. Ang tiyan po di ito. Okay. Nilay, daghang isilag panimplada diri mga bay. Mga isog nga baho pero naanad ko sa baho sa mga timplada no. Dadlaw sige suyo ang mga kuan nila. After that, next is coriander powder. Ako na siyang giandan diri no, ibutan ko sa clinics para huwad na lang ay mataas na putong oras. So this one is coriander powder. Kinahanglan gini mo may spread siya tanan-tanan kay para mukuan ginang iyang lasa na. Wala ang mga langsa. So isda langsa gina siya. So nga naman ka mga isda ang langsa gina siya. Kami mangguning langsa ay. Okay. Okay, mura gitan siya na ginako ang mga spices no. Sakto lagi guys tanan. Next is ginger powder. Ginger powder mga bay no. Luyan ni siya gi powder. Wala-wala ang mga bay, mahumut-humutan gamay ba? So dili gikilimtan ang tiyan. Kinahanglan. Basta ang tiyan, patakan na to gamay. Back to back. Sige. Tamling. Okay. Ginger powder. Patak-patak mga higala. Okay. Next. Next is, what's the next? Cumin powder. Shush, daghang kay mga powder. Mga salt powder, Tide powder. This is cumin powder mga bay no. Mo ni ang pinakaisog diri nga baho ilahang spices. Murag bahog ilok gini siya. Sus gino ako maghinumdum gid ta. Okay? This is cumin powder. O gitawag nila sa Arabic og come on. Come on baby, come on. Naligo na ang tawag ka. Naligo na yung tawag ng sabon niya kung kuhan. Naligo na sabon akong isda. Lahat mga powders. All powders. Okay, fine, whatever. Sunod. Kuan, ang sunod ba ang kuan kining black pepper powder. Dili, bawal kayo ang black pepper powder sa ako ang amo nga lalaki. So, gamating lang kayo kung ibutang as in. Gamatong, i-spread lang na kuan na. That's enough.
Okay, pagkahuman, ito naman ang onion powder. Onion powder. Dari na ako sa ibabaw is brine. Oh my god, why I use this hand? Okay? Onion powder. Naligo na gini siya mga powder. I'm gonna next is garlic powder. So hindi ka naman sa powder, no? So I hope this is the last one, no? There is two more. There is two more powders. This is garlic powder. Humot kayong garlic powder. Okay? So, garlic powder, the most important, you have to put inside their stomach. Okay? Back to back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boom, panis. Next is dagan kay mga lalaman na siya butang, no? So next is darsin powder. Darsin powder is gamating lang. On top lang siya, on top. This is darsin powder. Okay, that's enough. And the last one is the yellow powder. Turmeric powder ang tawag anina diri, no? Ano yung gitawag sa ito ang luyang dulaw di ay. Okay? Muna siya ang pinaka-importante. Nga medyo daghanon gid nimo siya. Liguan gid nimo siya ani. This is turmeric powder. They call it in Arabic kurkum. Ay, ginakadamo. So, mo ni ang kurkum. Grabe makabaharat ni sila diri mga bay, no? So, mo gid ni ang timplada nako. And they love it. They like it. So delicious. Delicious. Sa pa akong wala na butangan. Okay. Balik na to di ubang gidaghan ra kayo. Napuno na akong kamutukan. So, ato siya ni siyang ikuan. Set aside for half to 1 hour. So, samtang nagmarinate ko ani, samtang magkuan na siya diha para masuk na siya diha mga panglasa. Mag-prepare ko. I'm gonna prepare. I was going to prepare all the spices that I'm gonna use. All the fresh leaves. Maghiwa-hiwa na ko mga bay na. Onion, garlic. O magkuan ko og kamatis. Kaya ang kamatis ikuan ako i-blend. I'm gonna blend the tomato for the sauce. Dayon, maghiwa pa ko og mga sagbot nila diri mga fresh coriander, fresh kusbo, mint. No, hindi itong mint. Spint og siya pa. Maara to akong hiwaon na para sa kuan unya to. Di ko pakita sa inyo. So, balik lang ko unya to ha. At to sa ning i-marinate for half hour. Nalimot ko ingon mga bay mo na nga nibalik ko karon na limtan ako ingon sa inyo ha. Pagkahuman ninyo og butang og mga spices tanan and everything, mag-soak na mo og bugas, no. Sani. Ano na ta og bugas? So sa tulo ka kisda nga akong imuon og tabak, tulo pud ka sani. 5 ka salmon ang akong bugas ani. 5 ka salmon. So ibabad na to siya para gamay na lang ang tubig unya ug dali ra gid siya mahuman. So magbabad sa akong bugas ha, 5 ka salmon. So nianhin na po diri akong alaga nga doktora, ang wala pa na ko na kuan nalawagan. Ang iyang request is pancake. So dira
Nagkuan ko, nag-mix ko pancake. Nga duha ka buok karang iyang request. O duha naman ka buok, so baga jud kay ni karon. So muna niyang pamahaw, mao nga kompleto na nako, nalawgan na nako tanan ng ako mga alaga, mga ano sinoy, ang piso, ang dumaga ang tali. Kompleto na sila tanan. Dara maghimo na ko mga bayno. Dara gisiga na kon, gisiga na dara gisiga na. So, hello pag-usap mga bahay, nakabalik ang inyong inday. 30 minutes is over. So, ato na ni siyang iprito karon. Ato na ni siyang iprito. Ready to fry na siya mga bahay, no? Ayan. Basain natin ng kunti. Sa lemon. Kahit sa maraganan din, piprito mo rin siya bago mo lutuin. So, di ara mga bayan, no? Ginahanglan init na kayo init kayo yung mantika. Ayan niyo siya ilunod. Okay. Isa-isa lang nato ilunod, no? Kay my goodness. So, pituhan na ko to siya tanan mga bayan, no? Ako nilay ko ba? Pituhan na to siya tanan. Layo-layo ang jutay, no? Kasi mabothan, mapiska. Bala mapiska na ang hundag ko, gusto din ang cellphone. Cellphone is life. So, ito pala yung mga leaves na gagamitin natin mga bayan ng leaves. Spent ni siya. Yung dahon. Dahon. Kani siya. Bakdones. Bakdones ni siya. Ayun ang usa. Kusbor ng usa. King usa kusbor. Dok klase ang dahon. Kusbor ni siya kani bakdones. Medyo galagalag na siya pero okay pa na siya. Niya ako'y dahon nga ako na ning giguta daan. Purpose ni siya para sa wala sa baho sa isda. Gitaro na ito rin sa pino-pino kaayo. Bali, upat na klase nga dahon ang atong gamiton, no? Kusbor, bakdones, spent of clearfish. So, nagprito pa ko kung magprito. Kung magprito, magsugod na ta sa magsugod na ta. So, mga bay, magsugod na ta karon magluto, no? Pag humani mo humol sa imong bugas, imo sa ipang-prepare nimo tanan imong mga ginanglanon para diretso-diretso na ta. So, i-drain na to ang bugas. Dara na, drain na ni siya. Bugas nga 5 ka salmon. Sa kasako. Okay, so, karon magsugod tayo og kan gitisa. Dalang isda na po ito na. Hain na ba ni mga kuan na to, eh? So, darang isda mga bay, no? Ang atong gamiton nga edible, the oil that we are going to use is the oil from the fish. Katong iprituhan na to aning isda, may atong gamiton para diri. So, dara. Ito ang salaon, kaya naman ni siya yung mga kungkuhan, mga lalang mananapil sa kuhan. Ginawa, ikaw man na siya. Okay. Ang katunga dito po sa maragon niya, ang katunga diri sa kuhan. Rasta. Ito na ibutang ang ahos. Tapos ang pabaw ng gamay. Okay na, brown na. Mas, ito. Then, butangan din naman siya og hair powder, no? Para sa, kuan. Mawala ang bawang sibuyas, automatic hair powder. So, nagamit ko ng sibuyas. So, di man dahil mo gunahan sa bawang sibuyas. Naman ako na ulit. So, okay, gisa-gisa. Gisa-gisa. Nya, butangan natin si Og. Butangan natin si Og. Gamay nga kamatis. Kaning kamatis nga akong gi-blend. Gamay lang. Para sa lasa. Oops. Siguro mga 3 ka kutsara ni siya. Gibutang nga kamatis. Para sa taste. Okay? Ini, ipamutangan natin yung mga dahon-dahon na itong gihiwa, mga pati klase. Kusbor.
Starfish. Spent. O, kaning bagdones. Ang uban, ibili na ko para sa marag ko yung uban. Dayon ang mga powders nga itong ibutang. Mga powder, soap powder, Tide powder. Ang itong ibutang mga bay, no? Kung sa itong gitimpla dito sa isda, ang mga powders, kung sa ito akong gipambutang. So, mga po itong ibutang din ng mga powder. Tangan na to aning kahoy. Kahoy sa talimughat. Cinnamon stick ang tawag ani dire. Dua ka buok. Okay. Lemon, black lemon, dry. Dry black lemon. Upat ka buok, limang ka sa salmon. O, ang mga powders nga akong gipamutang. Ako na ning gimix tanan. Ang asin mga bay, salmonan man akong gigamit nga kanon. So, mo na akong sukdanan sa usa ka salmon, usa ka ingon ani teaspoon. Like that, Mati Mountain. 1, 2, 3, 4, 5. So, tansyado na siya mga bay, no? Sa limang gagawin. Teaspoon. Naka-teaspoon. Gisa, gisa-gisa. Gisa-gisa ang sasa. Nayan sa nato gumay ang kalayo. So, gisa-gisa ko na to siya hangtod nga maokay na ang tanan. Ato nang ibutang ang kanon. Okay, ato na ilunod. Nahinayon lang na ito bukay mga bay, no? Okay. Nahumul na raban yung kanon. So, siyempre na ako'y okay na din eh. Tumukal kang tubig. Para mo yung mga isabaw. So, green and yellow ang color sa bukas. Klaro na. Okay, klaro. Siyang taon-taon lang naman. Taon na ito siya gamay mga bay. Pag mo pitik-tik, putok ng daghan, ito na dahil butangan ng tubig. So, bukal na ito mga, atong tubig mga bay na ito isabaw. Okay, kuan na siya. So, ato ng sabuan. Gamay lang ang sabaw. Tansyaw lang yung mga sabaw. Ngayon ko lang makita ng bugas. Para dili malata. So, maura na siya ang tubig na to. Dumayon na itong tubig. Kaya nangumal naman yung bugas. Dayon, tilawan natin mga bayan. Kung pinabawag yung timplada na. Okay na.
Dayon, ato na ni siyang ilunod ang isda diri, sabay na nato sa kanon. Kain naman to. Isa. Naka, gamayo may hiling ko ano eh. Gamay atong kadiro nga, maglisog yung panig kuha niya ba? So, di siya bitangan ang kanon sa ibabaw. So, maura na siya mga bay, no? Antod maluto. Ito na siyang tabunan. Pak. Ay, kabayo na budlat. Okay? Ito na siyang tabunan. Antod na ma-okay na siya.